Anak, lagi mong pagatandaan ha, kahit ano pang masamang ginawa ng ating magulang or kung unsa pa kabad or unsa bang gihimo sa ato maginikanan nga nakahatag ka natong kasub-anan, mali pa rin nga kita nga anak magdumot hangtod karon. Bisan ipabilin na ng respeto sa usag-usa, pagkangalan sila ang tinubdan nga nakabaton tag kinabuhi, may utang pagyapon ta nila. Pagkangalan nga anak pagyapon ta, bisan unsaon nato pagtuwad tuali, sila pagyapon ang atong ginikanan ug diha gyud ta nila gikan. Mao nang kung naa may mga kasipyatan ang inyong mga ginikanan, ayaw tan-awa ang ilang sayo. Total, kung unsa may nahimo nilang pagkulang isip usa ka inahan ug amahan, sila man po'y paninglan sa Ginoo. Ang ilang sala sila manubag, dili ka nga anak. Manang do your part being anak. Buhata ang usa ka buutan nga anak, ang imong kamaayo, ang imong kabuutan, ikaw man po'y mahimaya og mabulahan ni ana. Kay kung magdumot ka, masuko ka sa imong ginikanan, o imong ginikanan paninglan sa mga dinahimo nila, labaw na pud kang paninglan. Kay individual man ta balansihan kung sa nahimo nato ni yuta samtang buhi pa kita, puhon kung maatuban na ta sa Ginoo. God bless igsoon.